Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB. Si Dr. Iris mo pay pagmata si CB nakatuog pa ring higayuna busa di lang nato sa mukon. Magpasalamat mi nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Bisan kon nagsaulog mo sa Easter Sunday. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan mulmul nga linarang. Wa pa dinhi ang mulmul nga linarang kay ako pang giinit. Gihatagan ko ni classmate Yul Julia og linarang nga mulmul. Unya ako na huna-unahan ako i-share ninyo kung pati lamiam gyud ining linarang mulmul. Ako i-share ninyo ang akong pagtilaw sa linarang nga mulmul. Ako nang gi-ready ang akong bahaw. Doon ako'y bahaw nga brown rice. May akong gi-ready para sa atong linarang nga mulmul. Di kay daghan kay perti nakuha. Usagod ni ka-u sa mulmul ang akong i-share ninyo karong taon-taon. Unya ni ako'y butanganan sa bukog. Butangan sa bukog sa mulmul kay aron nga matarong nato og kaon. So kadit ha, nga nasag ko'y tubig. Akong gi-ready na akong baso sa tubig aron nga So ready na ko nga mo share ninyo sa usa ka bandihado nga tibuok yun nga o sa mulmul nga gilarang nga gipada ni classmate Yul Julia dinhi. Ako lang giinit aron nga akong pagisawa ninyo. So ako nang kuhaon gikan sa microwave ang linarang nga mulmul. Perting inita. Mao ni ang linarang nga mulmul. Tuguti ako ipakita ninyo sa di pa ni siya mawatas-watas karon taon-taon. Mao nang linarang nga mulmul. Daghan kayo sabaw gihatag si classmate Yul Julia. Di na ako makiling kay mausik ang sabaw, no? Pero mao na inana kadako ang tibuok una sa mulmul nga gipabuak gining classmate Julia nya iyang gipalarang. Nya iyang gipadagi kastalisay padung diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. So na ang porma, guwapa kayo yung mulmul, puno sa subak, na siya sibuyas dahunan, na siya daghang kaing tamatis, o sa paman ng ubang subak, na siya mura gamay nga sa maning nipis. Mura siya o kuan, dili sad siya pipino, no? Sa ato lang tilawan karon taon, ato na mahibaw unsa nang gisubak ni classmate gilamas ni classmate Yul Julia sa sugdan na nato. Nang hunaw naman ko ang mulmul, ang in English ani niya parrot fish. Kining parrot fish tagsauni siya nga isda tungod sa iyang kolor. Ang kanang kunong color scale maglibog ug tan-aw unsay kolor, unsa kasidlak ang kolor sa parrot fish. Pero in the first place gito siyang parrot fish kaya ang iyang sungo, ang iyang baba murag sungo sa periko. Unya of course ang periko is a very colorful bird. Mausab ni siya ang parrot fish, na siya orange, na siya blue, na siya green, na siya lain-lain nga color. Unya gatusan ka mga varieties sa parrot fish all over the world ang makit-an diha sa kadagatan. Ni ang parrot fish sa karaang panahon gitawag siya og royal fish. Di lang tungod sa katalagsaon siya mga kolor, kundi tungod dito rin kuno sa Polynesia ang mga karaang hari maoray mangaon og parrot fish. So doon na gani ko ni makuha nga parrot fish ang gingharian, wa gi ordinaryo mulupyo nga mukaon, ihad gyud to sa hari. Ang hari ray mukaon sa parrot fish. So ingon ini ka privileged sa karaang panahon ang magkakaon sa parrot fish. So karong hapuna nagasalamat ni classmate Yul Julia atong suwayan og kaon ang iyang parrot fish. Kinamot nako palihog. Unahon ako ang iyang temperature, mura siya wa pa gyud mainit. Sa iluha akong initong balik aron mas lami siya kanon. Ako lang inito ng laing 1 minute.
sa microwave. Aron mo kompleto gyud. Ato lang sang libakon ang parrot fish, di pa nato siya kanon. Kining parrot fish, talagsaon kayo ang iyang diet. Ang iyang main food or main source of food, herbivore man ni siya. So ang iyag yung pagkaon tanom. Kanang algae nga moturok diha sa mga coral reefs, mo na iyang pagkaon sa parrot fish. Unya mapuslanon kay siya sa corals, kay kung dili maato og kaon kanang algae, ang inikaon ng algae murag malimpyo ang mga corals sa algae. Kay kung ang algae mo labong pag-ayo, mga matay man ang corals. So, iyang hinahinayan og kaon ang algae gikan sa corals, malimpyo ang corals, unya dili na siya mahaungan sa algae, makatubo pa gyud ang corals, mananga siya og bag-o nga mga corals. Mao nang musanay ang corals kung maato og kaon ang mga algae na nitapot sa corals. Ug ang kinakusgan nga aliado, kinakusgan nga partner sa corals aron nga malimpyo ang algae, mao ang parrot fish. But of course, kaon sa parrot fish sa corals, maapil niya og kaon ang pipila ka ang kitaptan nga corals kay pilit man ang algae sa corals. Igkaon niya sa corals, maapil kadtong sanga sa corals nga napilitan. Maapil niya kaon ang sanga. Pero ligon man kay iyang ngipon. Karon taw ako ipakita ninyo ang iyang ngipon. Ligon kay iyang ngipon nga iyang mahimo ra tong tunlon. Ang iyang initial nga paakon napaylaing ngipon sa iyang tutunlan nga mo pulverize na gyud, mo pulbos na gyud sa corals. So masud sa iyang tiyan ng corals, kadtong algae iya tong ikonsumo, magamit to sa iyang panglawas mo, dako kayo ning mulmul 1 foot to 4 feet ang iyang average nga gidakon. So ingon ana ang mulmul maka hilabihan kadako. Unya kadtong algae mo to iyang sustenance, mo to iyang tinubdan sa iyang nutrients. Of course, ang corals, dito niya makonsumo. Okay, gahi man. Pero kay iya namang lusak-lusak pag-ayo, iya namang giusap pag-ayo, napulbos na to. So iya tong area ang hugaw, kabahin siyang hugaw, katong napulbos na nga corals. Ug mao na ang atong white sand. So kanang puti kay nga basa atong kadagatan, nakatampo ana ang parrot fish. Ang parrot fish, ang iyang average lifespan is 7 years. Bana-bana, ang usa ka parrot fish mo produce og 1,000 kilos of white sand every year. Sa ito pa, sa iyang lifetime, ang usa ka parrot fish muhatag nato og 7 ka toneladas nga white sand. So, kasi atong pasalamatan ug daghan kay tag white sand. Ang kabahin sa atong pasalamatan ang parrot fish. But of course, ang white sand, wa lang magikan sa parrot fish. Dakong bahin sa itong white sand, nagikan sa mga bato. Mga bato na nagikan sa sapa, nagikan sa bukid, nangaligid pa dong sa ubos. Samtang nangaligid sila, nag-anam ka pulbos, nag-anam ka tipak, ang kabahin sa bato. Hantod ni abot siyang dagat, pag abot niyang dagat, na pulbos na yun, na bahin sa bato, nahimo na siyang bass. Ang mga bato gikan sa volcanic areas, mao na siya ang itom nga bass. Kanang mga bato nga layo ra sa bulkan, mao na siya ang puti. Mupuno puti nga bass. Kanang bass sa Boracay, hibaw mo diin gikan, mainly gikan sa mulmul. Kay kanang kadagatan palibot sa Boracay, daghang kay mulmul diha. So kanang white sand, kanang pino kay nga white sand sa Boracay, ang nag-unang producer ana ang mga mulmul. Sus pila ka tonelada nga bass kada tuig ang giproduce sa pila ka libo ka mulmul naas kadagatan sa Boracay. Sa ato pa kanang white sand sa Sumilon, isla sa Sumilon, mulmul sa daghan kay parrot fish diya sa Sumilon, pero di na makuha ang parrot fish sa Sumilon kay fish sanctuary man na. Dili gidid-an man ang mga mangingisda pagkuha. Muna kasanay pag-ayo ng parrot fish diya sa
sumilon, makuha na sila, mugawas sila sa fish sanctuary. Of course, mugawas sila eventually sa fish sanctuary, pero di gina mapuo. Munang abunda kayo ng white sand sa isla sa sumilon, gikan din na sa parrotfish, gikan sa mulmul, sa nga nilipang pag-ayo, lambo pag-ayo, didaghan pag-ayo sa fish sanctuary diha sa lungsod sa Uslob, palibot sa isla sa Sumilon. Nakumpleto na natong Marites ang parrotfish, karon ato na siyang kanon. Hopefully, mas init na siya. Yan na, perti ng inita. Perti ng inita. So, una na ko ipakita ninyo ang iyang ngipon. Kadit, ha? Para makita ninyo sa lika ngilngil ng ngipon sa parrotfish. So, katambok siyang unod sa parrotfish. Karon na tataod, inigtumaw sa ngipon, ako na ipakita ninyo para mahibaw mo nganong iya magupok ang corals ug mahimo niyang ma-convert niya ngadto sa white sand. Random lang niya, random lang akong kaon, di lang ko mag-ingon. Unahon akong aping, unahon ako ang mata. Pero unahon ako usa ka mata kay duha man ka mata. Akong unahon ang usa ka mata. Mao ni ang mata sa parrotfish. Sakto has timpla oy. Sakto kay timpla sa larang ni Class Metiul. Ang bukog sa parrotfish perting liguna. So di ka paak ang akong buhaton, ako unang ikapon sa akong tudlo. Gahi gani kayo, ako lang tudson ang nahibilin nga mga unod. Unya, mawala akong kwaon. Ug di na makuha sa tudlo, akong supsupon. Aron matilok. CB, mata ng kasip. O pa si CB, tuog pa. Tanawa ragot unsa ka baga ang unod sa mulmul. Ngunit tan-o sa mga hari sa una. So, baga ades unod eh. Yung gawas nga baga kayong unod, firm kayong unod. So, careful lang yung kagkaon, kaya naagin siya bukog. Pero ang bukog niya, dili hait, gahi lang. Gahi kayong bukog. So, di ka pata ka o paak, kuyog yung pangag imong ipon. So, may naganan imong ipon. Pwedeng bagaa sa unod, sa bukog. Nga itong siguro ng bahaw. Bukagay kaya akong bahaw. Nakasamba kong unod sa tanang mo rin siya scale, mo rin siya himbis sa mulmul, pwede yung bagaa, pwede yung dakua. Di na makaon, kaya mo rin siya himbis. So, pwede yung bagaa. Kadulunlun ng unod, wag yung bisang kamay bukog, pwede yung lamia. Karon ang kuan ni murag sakit sa mata. Sudanan sa mata sa mulmul. Hopefully wa ni siya bukog akong suwayan. Sa kalami ining mulmul, doon na sa tentasyon sa overfishing. Na mahal man eh. Pwede dako ang isda. Pwede dako sa halin sa mga mangingisda.
sa mga lugar nga doon ay overfishing, nangamatay ang mga corals. Kay wa na may mulmul nga nakakaon sa mga algae. So na-overwhelm ang mga corals sa mga algae, nangamatay. So dako jud kay kapuslanan sa mga corals ang mulmul. Una digid sama sa ubang mga isda dili gyud angay i-overfish. Ug ang mga mangingisda, ang tinuod nga mangingisda nahibaw ana. Kalaghatagan nila higayon ang mga mulmul nga makasanay pero kini mga mulmul may kini sila mo survive kay tibok adlaw ni sila nga mga og algae sa corals inig kagabi na sila taguanan. Ang taguanan mura silang mosekret og mucus, na part sa ilang uong nga mosekret og mucus, niyang ilang mucus mura siya og mahimo nilang duyan. Dili gyud duyan, mura silang magpaputos sa ilang kaugalingong mucus. Unya tungod kay giputos nila sa mucus ang ilang baho, dili na mo matimahuan ang mga kasagarang mga nila kini mga iho, kini mga dago mga isda, di nakabantay nga mga parrot fish din. Sila mura na sila ba og mga basuras dagat na naglutaw-lutaw nga nitapot sa mga corals. So di ni sila makaon sa mga predators, sa mga dagko nga mga isda. Ang makakuha ra gid ani mga parrot fish ang mga mangingisda. Kay di man manigar ang ilang kolor. Makahibaw mga mangingisda. Pero kasagaran makita as mga mangingisda nga mga parrot fish, kadto sang parrot fish nga nasa ibabaw sa corals. Mauray ilang maigo sa pana, may ilang mapukot. Ano cause ilang mabingwit. Ang weakness ining parrot fish kana gyud pamingwit duol sa corals. Kay sa ilang kabisi bag pamaak sa corals, maapil nagpaak ang taga. Ubaw na makuha sila sa mga mangingisda. Example ni sa mga bukog o nga nipis ra siya pero nataguktok ayo inig huwag sa atong sudlanan. Pero anugon man gud mo supon kay nailangit-langit. Na imong lami kayo. Mura siya nipis kay nga unod. So tabang kay mong tudlo ka ng magmatngon sa kana say hait. Di sa nimo sugaton sa imong tudlo, matusok sa ga. Di wala ipauyon na imong tudlo. I-update mo sa akong sudlanan o bukog, di pa kay daghan. Pero karon taod-taod kataguan na nagtulisan. Yan, hapit na mahurot ang usa ka bahin sa mulmul. Dala na itong istorya. Akong kanon ang lamas niya, grupo sa sibuyas dahonan, dahon sibuyas o tamatis. Mas kalami agad. Ang naitos na mga pag-ayo ba? Kay diinit naman nila ko. Nariluy So nailuy Niya, dako kay nga bulto sa unod. Gamay kay bukog. So maka-imagine ka mga hari sa una, ganahan kay mukhaon ni isda. Gamay man kay bukog. Gamot mga hari sa una musup-sup pa sa mga cartilage, no? Ining mulmul. O kita rin ordinary mga mulupyo ka musup-sup. Mga hari. Ipalahi na nila daan na bukog ang unod. Kaya hari ba sila? Mga sakop ba sila sa royal family? Kumay sa ito mo kaon mulmul ang mga hari sa una. Na, kini, natapot siya sa bukog, so ako lang siya murag giharos. Murag kamunggay bang giharos. Kung di kayo siya matupot, humo kayo siya mahuslo. Pero kung gahi ang bukog niya, bungog dahil sanga-sanga, kuyaw ka masugsog,
ayaw harusa. Hinahinaya og kuha. Hinagagis sa imong kuko sa imong kumangko. Mayo ba niya itong ibuhat nga nag-stressan di ta og kaon? Okay ra man tingali, no? Kung napamoy pangutana about parrotfish, ito ibutang na diya sa comment box, ako i-research. Akong i-research para ninyo. Ang parrotfish di ay, pag-usab-usab ang iyang sex, na ay mga parrotfish na magsugod isip laki. Later in life, mahimo silang babae. Unya, pag human nilang babae, mahimo silang mabalik pagkalaki. Pag balik ng laki, mingaon sila pagkababae, mahimo na sila balik pagkababae. What problema ng parrotfish? Usab-usab sa ilang gender. Daghana kang erasure sa aning ilang birth certificate, no? Kung dunay Philippine Statistics Authority para parrotfish, ilawom sa dagat. Sa unang pila ka tuig silang kinabuhi, male sila. Sa nisunod nga katuigan na, female na sad sila. Wa na ko kahibaw doon na by limit. Sa higayon nga makausab-usab ang mga parrotfish sa ilang sex. But the fact na nisanay sila pag-ayo, maayo ni mo daog reproduction. Maayo ma-reproduce ang mga parrotfish. Muni sample og bukog nga, daghan kay siya og sanga-sanga. So, di madagpaak, pangag kay ini or magisi imong ngabil ani. So, imo siyang tudson sa imong tudlo og sa imong kuko sa kumangko. Malimpyo ra siya. Di man tayo mao no nga ato gilimpyo pag-ayo. At si classmate yun kakita ato yung gitilok wa dyan na usik. O mo ni ang katapusan na lang nga piraso sa usa ka bahin sa O, 1/2 na ang ato nakaon. Medyo ni paspas atong kaon kay kamao naman ta. Kamao na taon sa pagtusog ang bukog. Kani mo ni ang iyang kapay, di na nimo daog kaon ang kapay. Pero dahil nitapot nga tamatis. Hindi kayo tamatis kanon na itos na ba. So ato na rin ikuan ko anong kapay. Pasalo na to ang kapay. Karon ari na ta sa ikaduha nga bahin. Pero nalimtan na to akong bahaw. Mas lami niya akong bahaw kung akong sabuan. Palihog akong sabuan og ano ko kutsara. Karon di kay taan civilized tan-awon. Narabas sa iris atong tapad atong sabuan para lami kayo. So ang akong bahaw akong gisabuan kay tig mataligam ani di na hinuni mahurot. Akong bahaw na kompleto na sa sabaw. So madaan na nig kaon. Ako lang gitilok ang mga lamas. Una ako sugdan ang second part. Diyan nata sa second part. Tanawa ra gud. Sus, mas dako ni partiha kay sa ganina. Mas dako ni hiwaa.
Tanawa, puno siya sa tamatis, puno siya sa sibuyas dahunan, puno siya sa luya. Ang langsi sa mulmol nawa tungod sa kadaghan sa lamas ug sa ka maayo kay pagkatimpla. Hindi na ito maglangay. Tanawa, sibuyas dahunan ug tamatis. Actually, ang lamas mura siya magpundok-pundok. Lami kay ba kanang pahuway ka sa kalami sa unod sa mulmol, imong pahimungtan ang lamas. Katul doon na natin unod. Napil atong lupuha. Update lang sa itong sudanan sa bukog, nagkadaghan na. Update sa atong bahaw. Nagkagamay na. Nagkagamay na ang atong bahaw. Sa bihaw, porting tabuka oh. Sulit kayong unod. Mura siya og na siya unod nga dark. Mura siya dark nga part sa meat. Mao gyapon lami ah. Ma-dark man, ma-light man. Mao gyapon lami ah. Tanaw, baga kayang himbis. So, di lang na ito hilabtan ng himbis. Ato lang kwaon ng unod. Ang himbis ato lang na ipadaplin. Pero ang himbis, dili siya, kuan ha? Dili ba siya langsi? I think tungod sa maikay pagkaluto. Makita pagkatimpla, daghang kay glamas. Nawa ang langsi sa mulmol. Mga kapay na ito, hilabtan ng kapay. Naman dako kang kapay oh, sa mulmol. Pila man kilos mulmol sa inyong merkado? O kapangutan ng classmate yun? Pila ning kiniluban ni o inulo ba ihap ani? Pero classmate na ni suki nga tig larang niya. Bisag unsa na isdaan ni classmate nga yan ipalarang. Pero lamig ko na ilarang sa mulmol ang U. Mamusig na kanindot sa larang, no? Kana bang maniksik ka ba? Kay kung di mo sa nigamitag tinidor o kutsara, maraming kaya malingaw sa larang.
Nailaing kapay, nato hilabtan kapaya. Wa na, murag naka 3/4 na ta. Mao ning laing bahin sa mulmul, pati dakuha. Sa tipak. Ana kanindo sa larang kay tanang tanang bahin sa mulmul, parehag timpla. Naitos kisig maayo ba? Nya, nabitay panit ang mulmul nga baga kay panita, kay bawo kang panit kay dangog man siya. Di man siya para sa unod bitaw nga hapnot gamay. Pero haskang lami as panit. Di pa nimo mausab mo, dailos na si imo tutunlan tungod sa kadangog. Ang kinabagaan nga panit ka na doon sa aping. Di ba, bisan sa atong aping, baga og jutay. Di ba sa magparitoke ang aping butangan og ano, collagen para maburot gamay. Kani normal ni dili ni ritoke ang aping sa mulmul. Mana mausot yung ritoke sa ila. Wata kita sa iyang ngipon no, sa mulmul. Ura man gud ni, kaya wa na madaang ngipon ani. Pero maka-imagine mo ha, kung sa kalig-on ng ngipon sa mulmul, tiyo na mapulbos ang corals, mahimong white sand. So dako kay growl ang so ang mga beach resorts no nga naggamit og white sand or usa sa ilang main attractions ang white sand. Salamat sa mulmul. Dako kay natampo ang mulmul sa inyong mga negosyo. Sila naghimo sa kabahin sa inyong white sand. Kung nang usa ka mulmul 7,000 kilos of white sand sa kinatibukan niyang lifetime. Usa ka tonelada kada tuig ang mahimo niya nga white sand. Para sa itong mga late viewers, tayo mo kasabot sa litong gibuhat. Atong gihurot ang usa ka o sa linarang nga mulmul. Sabot man ta, ato rin hurot doon. So, ato rin hurot doon. Yung ages, unsay mga putay sa mulmul imong ganahan na ages? Escabeche? No, yes, ceviche. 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 Ceviche is kinilaw. Yes, Mm. with lots of lemon. Lami sa din kilaw ng mulmul. And I'm sure inununan, tinuwa. Niabot na ko sa ikaduhang mata. Ikaduhang mata sa mulmul. Wow, you have the Both eyes. Tanawa, mao niyang sakit sa mata kung unahon. Na siya unod, na siya panit, pwede danguga. Sus, di da ilos lang akong tutulan. Wapagay na akong mausap ang panit. Bantay lang yung kasbukog. Himbis. Dagko kay himbis. Di yun ka masipit sa himbis sa mulmul. Di siya himbis. Himbis yun. Pati nakuha siya himbis.
Yan na, sus. Ang ibabaw ni gabahin sa mata, murag sa may apapangig sa mulmul, na kabaga, usa ka unod. Ang ako rin ako si, pwede baga sa unod. Doon yung nada nga himbis sa atong lahion, nga atong itud og bahaw. Suslaing may apapangigan sa mulmul. Pwede baga asunod. May no sa himbis. Kaning kauna, di na ko manhapon na ni. Pwede na busuga. Gamay pa gani kay kung nakaon na rice. Kung na natin sa home stretch sa atong tibok o sa bulmul, yan na ang ikaduha o katapusang mata. Tingnan mi CB girl. Tuog pa CB. Gahi kay bukog dool sa mata. Sa mulmul. Ating kabahin na sa ilang structure, no? Para nga mapanlipdan ilang mata. Gikan sa mga predators. Murag ang kinakusgan nga bukog, kinagahi ang bukog na dool sa mata. Lisod kayong bungkagon, di na ito bungkagon. Total busog naman ta, pero daghan pa kayo ng unod sa ilaw mo. Of course, gibungkagin ako, kanay cartilage. Kalami update sa tumbukog karesponsuhan na, kataguan nagtulisan. Og hapit na ta mahurot na nata sa home stretch sa atong pagkaon sa tibok bukog, tibok o sa mulmul. Nagkapay ni. Luya. May sagay paghiwa ang luya mura sa parts mulmul. Nanugab na ko pa sa iloa. Ang lamas, ang nahibilin nga lamas, uban sa pipila ka bukog sa mulmul, so ako lang ning suwayan og kaon. As kalami agad ang tibuok templa sa larang nasuyop sa lamas o sa nahibiling mga unod sa mulmul. Pwede nahurot na nato ang tibuok o sa mulmul. Ang mga dahon sibuyas na lang ni. Hindi dahon. Dahon sibuyas. Kabilan tag bahaw. Susunod di gayon, makasugat mo parrot fish at tumas merkado diha man sa inyong kusina, pasalamati siya sa kadako niya og serbisyo, sa kadako siyang papel sa biodiversity, sa pagpalihok sa kinabuhi sa kadagatan, sa pagtabang pag-preserbar sa coral reefs. So maka-imagine ko diha sa West Philippine Sea, perti ka extensive sa coral reef system. Pero daghan ng parrot fish diha. Nya, unsa siya ka diligent sa pagpreserbar sa atong corals, pinagi sa pagkaon sa mga algae, mausab ka bastos ang China, nigupok, nipulbo sa atong corals.
So update atong bahawan na hurot na, nabasiyo na. Nalay usa ka duha tulo ka mumho nga nahibilin akong tilukon. Unya ang atong bandihado sa dakong plato gibutangan nato sa usa ka ako nang iyabo ha para ako mapakita ninyo. Iyang sabaw. Sus gipadad ang classmate Hulya mga usa ka balde nga sabaw. As kang hinigupay sa nako. Mao ni nahawa na ang usa nato ka. So ready na ni nga adto sa basurahan. Nanungab na ko kadaghan tungod sa kabusog na nato. So makabusog ang usa ka sa mulmol. Nagkasalamat sa inyong pagkigsaw namo sa atong sugilanon sa linarang nga mulmol karong hapon, karong dayong kilom-kilom. Gawa sa mulmol, atong i-acknowledge ang dako kay papel sa atong mga isda sa pagpakaon nato, pag busog nato sa pagsustener sa kinabuhi diri sa mama ug sa pagpreserbar sa atong katigayunan sa kadagatan sa ilang nakalilain ng mga paagi. Hinaot mapasalamaton ta sa tanang grasya sa kinaiyahan. Di na nato upawan ang kabukiran, di na ta manamas-tamas o kakahuyan, di na ta maghugaw-hugaw sa atong palibot, mas maayo gyud mo palambo ta kaysa mo daot, mo guba, mo watas-watas sa atong kinaiyahan. Malipayong Domingo sa pagkabanhaw kanatong tanan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, busog kaayo sa usa ka tibuok ong linara nga mulmol kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom.